Mabungahong kagabihion mga igsoon, live ta. Live ta kay bakanti ko, tagsarabi ako bakanti. Salamat sa Ginoo. So, balo na mo sa kuan. Singana na. Kabalo na mo sa kuan ba? You know the drill. I-share na to atong live. Ako sa mag-share sa ko direksyon na. Kumusta mo diha mga igsoon? Kumusta? Again, ako sa i-share itong live. Isi ka beli anak. Wala mga comics? Wala pagali pag-ubo man na. Tiny light? Okay, so nahuman akong share mga igsoon kamo na sad. So again, mabungahong kagabion usa ka dakong kadaugan igsoon nga maka-live ta karon. And then as always, ako mong gi-encourage mga igsoon nga i-share ang atong live karong kagabion aron nindot ba? Dili pa ta mga tulog, sa dili pa ta mo pahulay, mamalandong sa tas pulong sa Ginoo. Amen. Ug sa tanang mga nag-duty diha, namang gyud nag-duty diha nga namati mo diha, naminaw. Salamat kayo, no? Ug sa naka-Bluetooth speaker, hala birahe. Kay at magisgot ta karon sa pulong sa Ginoo. Amen. And akong gi-shout out ang tanang mga followers nato sa atong original page. Duha ka page actually atong gigamit karon. Ako ning gi-cross post kay restricted man ta, no? Not recommended ta sa mita kay naka-violate ta ba bisag nga tuwang gi-share maayo ni violate man ta ilahapon na, no? Labong na maghubo diha, maka-underwear lang, wala na violet. So sagdi lang kaya ang importante mga igsoon nga wala ta gi-restrict nga maka-live, no? So gi-allow lang gyapon ta. So again, shout out na ko ang 236,000 followers of Mabungahong Kristohanon and 65,000 followers of Mabungahong Kristohanon 2.0, no? So salamat kayo sa kanunayng pag-atang sa atong mga videos, sa mga reels and live. O grasya sa Ginoo igsoon, daghan kay na-bless. Actually, daghan kayo mga walay undang gihapon ang nag-message nako in private nga na-bless kay sila. Ana bitaw na unya ang uban usa daw ang atong mga video daw usa sa gikuhaan nila og pagtulunan alang sa ilang kabag-uhan. Ana bitaw, so maga-bless igsoon knowing that gihimo tang instrument ni Lord. Amen. So, Pastor, may gabi watching from Czech Republic. Dugay lagi wala mag-live. Okay, busy kay ko, Brad. Busy kay ko sa mga bulaton sa Ginoo. Mauna nga naka-live ko karon, bakanti ko. Basta di ko ka-live, busy na. So, naningkamot ko mga igsoon nga mag-live jud karon. Akong i-grab ning opportunity kay tagsara jud ko makabakanti karon. Good evening, Sad Brad, sir. Rugia Bergonzado, a good friend of mine, police officer. So mangga ka ng day off ni mo? Timing padulong pajud ko duty. Padulong duty. Amping Brad, amping. Padayon ra jud ko og ampo sa imong tibok pamilya. Amen. So shout out na ko tanang subscribers and mga star senders, thank you kayo. Bisan wala ko nangayo, wala ko ning hangyo, but still akong gi-appreciate inyong gihimo. Unya daghan mo approach na ko ni Duol nga, Pastor, kumusta man imong page? Daghan naman kakayo followers, dako nakag-income ang akong tubag mao ni. Wala na ako fully gi-monetize bitaw kay na ako'y daghang mga setting nga wala na ako gi-set kay para na ako mangod mga igsoon. Ang purpose ani para lang gyud sa kaymayaan sa Ginoo, no? So
Dahan nag-advise na ko nga sayang mga igsoon i-full i-monetize jud kuno ba nga kana bitaw ano. Ako ra jud gipasagdan ingon ko nga wa ko'y laing tumungog tuyo ani para mahimaya ang Ginoo. So dili jud ko moingon nga vlogger ko nga for a living para nang uban bitaw nga kayod yun sila himo og video para kay na monetize man gud sila unya daghag viewers. Ako daghag viewers gracias sa Ginoo pero daghag setting nga wala na ko gi set, wala na ko gi na yung mga instruction sa mitang wala na ko sunda. Kay gusto ko igsuon nga wala joy masagol nga mga motibo bitaw. Kay ning trabaho ron po ko sa Ginoo no. So bahala na si Lord. Amen. Pastor James, shout out Zamora family watching from Melbourne, Australia. God bless Amping Pirmi. Amping sa Pirmi, Brother Dong Neil. Okay? Shout out. Asa to? Nawa na noon. Okay. Tungod sa kadaghan kayong mga kuan ba? Nawa man, no? Watching from Melbourne, Australia. No? Zamora ba to, Brad? Family? Okay, nawa, magkalikod. Okay? So, way sa payan, kanunay, Brad. Sir Roger Bergonzado. Amping. So, shout out na ko ang tanang mga new followers. Welcome kay mo ani nga page. Kani nga page wala ni nag-isa og relihiyon, wala ni nagpataas og pundok or any denomination, kundili ako lamang gipataas ang ngalan sa Ginoo. Amen. Shout out tanang OFW diha sa Linline Kanasuran, tanan nga mga naka-permanent resident, mga seaman, seafarer, tanan ka mga naglantaw, naminaw ug namati karon no. Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong kagabion ninyong tanan. And as always, shout out Cebu City Jail, Maximum 4, shout out da sila Brad Aris. Tagtaon na jud ako kaanha mga Brad, pasensya na. Basin karon nga tuig no, karon nga year no. And sila Brad Kinit, shout out diha no, ang RDC 1, 2, 3, sila si Brad Mayor Ibang diha no, Mayor Ayan, kumusta tanan diha, basin ang gawas na nang uban ba na inigbalik na ko diha, wala na mo. Si Mayor Jao, shout out si Brad Jao, tanan nga na diha no. Shout out sa tanang mga jail officer. Kay na mga follower na ko diha, mga followers na to, mga igsoon nga jail officer. Mabungahong adlaw kaninyo or kagabion nyo, sir. And team na ko from Living Water Christian Fellowship. Shout out yung tanan, dili lang ako tagsaon kay daghan kay mo. And to Bibon Petras, sige naman nagtanaw watching from Davao. Shout out igsoon. Concepcion Castino Kobashi, shout out sister from Japan. Wala nagkita kay pag-ari mo sa Bohol didto ko og Jensan. Okay. Pastor watching from Riyadh, Saudi Arabia. Maayong gabi sa brother Marlon Tabanaw Valiente. Amping kanunay Brad. Usa mo sa priority na ko sa prayer mga OFW. Praise the Lord. And akong shout out ako mga Brad sa Alpa Kaparu. Okay, padayon na itong ipataas ang Ginoo aron natong kinabuhi mahimong panalangin. O ayaw jud dita kalimot jud sa atong number 1 sa atong hierarchy, God first no. Kay walay kapuslanan atong pagsinggit og lunglib kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. So God first ang number 1 sa atong hierarchy. It means that in everything we do atong ibutang ang Ginoo nga magpauna sa atong kinabuhi. Saya Skeptron in Arms, shout out lunglib kanunay. Watching from Davao City, BG Vera Marcos San Juan Parba. Thank you. May gabi sa digsoon. And to the lovely wife of brother Sir Rudy Abergonzado, Ma'am Angeline Abergonzado, thank you. Thank you for watching. And I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section. And you can also type at followers at highlights no aron makabantay yung mga friends who knows need nila ni nga mensahe. And shout out na ko ang Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? Especially ang Pisigami sa Pulumulok, South Cotabato nga diin dito ko nagwali as speaker nila last Sunday of 2025. Shout out Pastor Ronnie Maratas og sa iyahang brother nga si Pastor Rodel Maratas, pastor, yang asawa, yang ilang whole family, and of course akong brad diha nga si Brad RR. Padayon na ta Brad sa pagpagamit sa Ginoo, and hopefully inigbalik na ko diha pohon makita na jud ka nga mobarog magsige nagwalis pulong sa Ginoo.
Mao na busy pod ko, pasensya na pastor. Okay. Okay na Igsoon. God bless the ministry of the Lord Jesus. Thank you, Brother Roji Grafani. Okay, praise the Lord. And anyways, tanang na minaw. Nagtanaw karon from Dawahon Islands of Southern Leyte. Kita-kita ta diha. Karong 17 pohon sa anibersaryo sa church ni Pastor Marlon Cotamora. Speaker ko diha igsoon karong umaabot Sabado. Salamat no sa kanunay ninyong pag-atang og tan-aw sa tong live. Kita-kita tanan nyo diha, no? Again, Dawahon Islands, Southern Leyte. Na ako diha karong Sabado. Atin ta mga igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Hello sad Sister Bibilita Similia. Okay, watching from Davao City. Praise the Lord. Unsa pa gyud? Okay? Murag wala na ko i-shout out no tanan nga nagtan-aw mabungaw kagabiyon again. Og kuan igsoon. Ang ato ang topic karong kagabion mahitungod ni igsoon sa tong pagkaanak sa Ginoo. Kung kabalo ta igsoon that we are really the children of the Lord, the children of the Most High God, then we can ask anything for Him. Damit ang ngalan ni Jesus. Pero, naalam ko'y daghang ipuno. Okay? But before that, shout out sabi, si Sister Nilda Eliseo Espirat, watching in Japan. May gabi isang sister. God bless, God bless. Okay? Let's start na kay atong sayo pa. Dako tagagi. Amen? Labing gamhanan nga Diyos, nagbuhat sa langit ug sa yuta, Diyos ni Abraham, Isaac ug ni Jacob. Ikaw sabang Diyos nga among gialagaran ug gihisgutan karong tagnas kagabion. Father God, at this moment, Lord God, mamalandong ni simong balaang pulong apan sa dili kami sugod pa Ginoo palihog susiha mong kasing-kasing. Then naa kay makit-an mga butang nga wa ka nalipay, wala mi nakabantay, kuaa kini pasaylua mi. Himo aming takos, mamalandong, mamati, magisgot sa imong pulong, kay imong pulong ginubalaan kini kaayo. Tagay usab kami kasing-kasing mapainubsanon Ginoo, mudawat og koreksyon. And then willing mo sunod kanimo kay ang blessing nasa pagsunod. And of course, tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Lamdag sa balang ni Espiritu Santo. Among gi-welcome imong balang presensya ug ang imong Holy Spirit, Lord, sa among pagabuhaton karon. Holy Spirit, as always, you are our master teacher. Ikaw ang magtutudlo kanamo aron among matugkad ang mensahe nimo. And Lord, i-bless ang tanang naminaw karon mga viewers, mga listeners. Samtang mamati kami sa imong pulong ginutuguti nga amo usab mabati imong presensya, imong gahom, imong hikap, imong comfort Ginoo. It's all about you, Jesus, tonight. No, wala mi nagpataas og relihiyon, wala mi nagpataas og pundok, but we lift up only the name of Jesus Christ tonight. So Lord God, ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo, salamat sa kalinaw sa mga unahuna. Walay mga distraction kundi makafocus mi sa pagpamati sa imong pulong. Ang nabiling panahon, Amahan, na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Nasa ko'y kuan mga igsona. Nakalimot ko na ako'y tagan lain ba? Usa sa akong disciple. Hinumdum ko. Anyway, before we start, please share our live tonight. Maninindot igsoon hisgutan. Pulong sa Ginoo before ta mga tulog, nindot kay ni mga igsoon. No? So anyway, ako sa ning editon na kong kuan. Nasa ko'y itag mga igsoon. Okay. Praise the Lord. Alright, so done sharing. Okay. Let's start. So na ko'y basahon diri mga igsoon. Thank you kay nakaapas ko. Salamat sa Ginoo, sister. So na ko'y basahon diri sa the book of John, chapter 1, verse 12. May gabi, Pastor, shout out from Hagunoy Crossing. Hagunoy sa tanan nga mga kauban na mo diri. And
Pastora Corazon Napala. Greetings from Sister LB Camarillo. Okay, so good evening Pastor from Bohol, Junjun Kuyagbo. Okay, start tayo son kay Aron, nindot ba? Naginaminam na ako. So again, please share our live. Sister Ophelia Minoza Santiago, good evening, watching from Cebu City. And shout out to Brother Mark John Umandam. May gabi, brother. John 1:12, basaw na ko mga igsoon, okay? Ingon rin pulong sa Ginoo. Arita, daghan mga inig version, arita sa New Living Translation. Okay? John chapter 1 verse 12, ingon rin pulong sa Ginoo. But to all who believe Him and accepted Him, He gave the right to become children of God. Okay? Again, ang balikon Nixon, the book of John chapter 1 verse 12, ingon diri ang pulong sa Ginoo. Si Jesus nag-ingon, but to all who believe Him and accepted Him, He gave the right to become children of God. Praise the Lord. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong, mga igsoon. Klaro kayo atong nadungog igsoon ang pulong sa Ginoo. Matod pa diri, ug sa tanan nga nituo kaniya, unya ni dawat kaniya, gitagaan sila og katungod nga mahimong anak sa Dios. Amen. So sayon na day mga igsoon nga mahimo tang anak sa Dios. Mutuo ra ta ni Kristo sa iyang gibuhat ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Nya sayad nga nituo ta ni ato siyang dawaton ug tagaan na tagkatungod nga mahimong anak sa Dios nga buhi. Amen. Sumaura na igsoon, simple ra nya, libre pagyud, no? Maunay requirements para mahimo tang anak sa Dios, mutuo ta niya ato siyang dawaton sa atong kasing-kasing igsoon, dayon gitagaan na ta og katungod nga mahimong anak sa Dios. Kabalo ba mo igsoon nga naay benepisyo kung anak nata sa Dios? Kay ngani, anak nata sa Dios, siyempre anak nata, pwede na ta moingog amahan, di ba? Kay usay manggod, wala pagalitan ni tuog ni dawat ni Kristo, nya moingon ta og amahan, di gyud ta paminawon kay di pa man ta anak sa Ginoo. Apan sa tanan nga naminaw karon, nga kabalo ka mismo nga ning tuo ka ni dawat ni Kristo, no, kabalo na ka, meaning automatically nahimo na tang anak sa Dios. Now, kung anak na ta sa Dios igsoon, naa na tay katungod mangayo. Moingon ka, amahan, kabantay mo, magampo ko sa igsoon, magampo ko makadungog mo, amahan, salamat, amahan, no? Pwede ta mo tawag og Father, Abba Father, amahan, tagai ko ani, amahan. Pwede ba nimo tagbuo na mong panginahanglan? Langit nung amahan. Tagain taon kong pambayad sa utang, di ba? Mao na mga igsoon, so pwede na ta makatawag og Abba Father, amahan, sa atong langit nung amahan, kana kung sigurado ta nga anak na ta sa Dios. Amen? Now, karon, kay pwede naman dahi ta makatawag og amahan sa atong langit nung amahan kay anak naman ta sa Dios, tungod kay mituo ta og ni dawat ni Kristo. Nahimo na tang anak sa Dios, so na-consider na ta as children of God. Now, since we are the children of God, no? Pwede na ta muhangyo, pwede ta mangayo sa atong amahan. Pareha ako na ako'y anak si Itsuki. Mangayo siya na ako, pa, tagae ko. Ako siya tagaan kay ako mang anak. Pero kung laing bata, ya moingon ako pa, moingon ko kinsa man ka di man ti ka anak, no? So mao ni akong punto igsoon. Kay nakabalo naman ta karon nga mga anak di ay ta sa Dios, tungod kay ning tuo ta og nidawat niya. Pwede na ta mangayo sa tong amahan. Now, ug mangayo ta kinsa man ngalan atong gamiton? Way lain, ngalan ni Jesus, tanawa. Okay. Ingon diri mga igsoon ang Juan 14:14. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, no? Jesus, buhaton ko kini. Okay? Muampo ta samahan. Pinagi sa ngalan ni Jesus, ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo, no? So, klaro diri mga igsoon nga walay laing ngalan nga atong gamiton kung mangayo ta. Mga itag bugas, magampo ta sa amahan, magampo ta sa amahan, moangyo ta sa amahan igsoon, unya mangayo ta kwarta, mangayo ta og kanang
opportunity nga makatrabaho ta, mo gusto ta nga mulambo atong negosyo, gusto ta igsoon nga proteksyonan ta, gusto tag maayong panglawas then atong pangayo na samahan, way laing ngalan nga atong gamiton, ngalan ni Jesus. No? Walay laing ngalan, ang malikon. Walay laing ngalan nga atong gamiton. Lord, mao ni amahan, tagai ragud kog amahan og ngani. Dayon, ang ending in Jesus name, pinagi sa ngalan ni Jesus, no? Dili ka pwede mangayo sa amahan, gamito nimo ang ngalan ni Maria. Gamito nimo ang ngalan sa mga santos, ngalan ni Pedro, ngalan ni Pablo, ngalan diha ni mga igsoon ni Juan, purom na sila santos. Any sense igsoon, wala na sila katungod igsoon. No? Nga or authority nga mangayo ta niya ihatag ang atong gusto, no? Kay ningon ang pulong sa Ginoo nga walay laing ngalan sa silong sa langit ug sa yuta nga makabaton tag kaluwasan. No? Kaluwasan gikan sa atong mga problema. Dili lang kay luwason ta kay gipasaylo atong mga sala, but sa atong mga problema unsa man igsoon nga maghatag og solusyon ngalan lang ni Jesus. No? And aside from the Jesus, and aside from the name of Jesus, wala na ilaing ngalan. Di ta pwede moingon nga, amahan, tagay ko kwarta, amahan, gusto unta ko makapalit og yuta, amahan, gusto unta ko makapalit og sakyanan, no? Ug mao kini akong gipangayo, giampo amahan, pinagi sa ngalan ni Maria, amen. Pinagi sa ngalan ni Pedro, amen. Pinagi sa ngalan ni Juan, amen. Pinagi sa ngalan ng Santos, no? Ngalan lang ni Jesus ang giingon, ito sa giingon ni Jesus, no? Juan 14:14, kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, ngalan ni Jesus. Amen. Buhaton ko kini. No? Mao na nga posible mga igsoon nga uban, Lord, nangayo ko, gusto ko amahan akong pag-ampong akong bana, palahubog kayo kong bana, adik-adik kong mga anak mo ni, gubot kayo kong pamilya, amahan. No, tagain taon kong kalinaw, ako kining gipangayo, amahan, sa ngalan ni Maria, amen. Sa ngalan ni Pedro, amen. Sa ngalan ni Juan, amen. No? Sa ngalan ni unsa mga santos, amen. No, kaning nasa Bible nga mga santos, amen. No, dili pwede. Way laing ngalan igsoon nga silbing mag-abli sa panalangin ngalan ni Jesus. Amen. So ayaw kasipyat ani. Amen. That's why I encourage everyone to share our life. Para aware ka. Naghisgot lang ko karon sa pulong sa Ginoo. Amen. Ngalan lamang ni Jesus igsoon ang naay gakupot sa Yahweh para ang atong pangayon ihatag sa amahan. Di ba? Sa inyo, you can ask anything from the Father, pinagi sa ako ngalan, ihatag ko kini, mo na giingon ni Jesus. Ngalan ni Jesus. Kay kinsa man di ay nagpakamatay ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Nagpakamatay ba ibabaw sa krus sa Kalbaryo si Maria, si Pedro, si Juan, si kinsay nganan ng mga santos diya para matubos ta? Wala. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, si Jesus. Way lain nagdupa nato ibabaw sa krus sa Kalbaryo, si Jesus lamang. Busa kung mangayo tag bisag unsa sa atong amahang langit nun, kay anak naman ta, tungod kay ning tuog ni dawat ta niya. Sunod ana, atong pangayoon pinagi sa ngalan ni Jesus, dili pinagi sa ngalan ni Maria ug sa ngalan sa mga santos. Amen. Usa lang ni kapainumdum mga igsoon. Now, naminaw mo diha. If ever naminaw mo karon diha mga igsoon niya, moingon mo nga, Pastor Brad, kabalo na mi anak nga mangayo mi samahan gamit sa ngalan ni Jesus, kay mituo man gid mi Pastor Brad nga walay laing ngalan nga gamhanan nga ug unsa mong pangayon ihatag, no? Ngalan lamang ni Jesus, no? So yes, why problema si maingon mo nga kabalo na mi na Pastor, no? So there's no need to explain or expound, let's say kanabitong palawmag maayo, kay kasabot gid mi Pastor nga way laing ngalan nga among ampuan nga kung nami pangayoon samahan, then pinagi sa ngalan ni Jesus lagi Pastor kasabot ko ni kasabot na mi ana Pastor. Now if ever mga igsoon nakasabot na mo and then ning suway na mo og pangayo, kay ingon dire John 14:14, kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Nya siguro ang uban maingon amo naman ang gibuhat Pastor, pero wala man gihatag sa Ginoo, no? Pastor, amo namang gihangyo na sa amahan, amahan mauni, pero gamit sa ngalan ni Jesus, pero wala pa man gyapon Pastor, no? Ayaw mo kabalakaw, ayaw mo kaguol, kay naay tulo ka rason nga akong ibalik og pahinumdom ninyo. Kung gigamit na ninyo mga igsoon ang ngalan sa Ginoo ni Jesus sa inyong pagpangayo sa bisag unsa sa amahan, gigamit na ninyo ang ngalan ni Jesus niya, wala pa gali nahitabo igsoon. Okay?
Mao ni ang mga tulo ka rason biblikal na igsoon. Tungod ani una, Isaiah chapter 55 verses 8 and 9. Ingon diri mga igsoon ang pulong sa Ginoo. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. According to the Lord Igsono, according to the Word of God. Anyway, shout out si Pastora Mirian Gonzalez. Sakto ba ko? Oh, dili day, abi kog si Kuan eh. Okay, Pisigami Surigao del Sur. Okay. Again, ako balikon mga Igsoon. Maul gini si Pastora mo to. Okay? Kung balikon Igsoon. Kung inyo na nang gibuhat nga nangayo mo samahan, pinagi sa ngalan ni Jesus, apan wala pa naitabo, no? Wala pa ka trabaho karon, wala pa nabago imong bana, no? Wala pa ka tagaig sakyanan, tagaig balay, wala pa ka kapalit og property, no? Wala pa ka niuswag sa negosyo, no? Wala pa nabuutan imong anak, pero ang imong pagampo, amahan and then pinagi sa ngalan ni Jesus, no? Sakto na, pero igsuon usahay dili pa gyud ihatag ni Lord ang imong gipangayo kay tungod aning mga butanga. Bisan sakto ang imong pagampo igsuon. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Isaiah 55:8-9, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. Pasabot mga igsoon. Usa sa rason mga igsoon nga bisan sakto ang atong pagampo, nangayo tas amahan pinagi sa ngalan ni Jesus, wala gihatag ang atoang gihangyo kay siguro ang atong gipangayo o ang atong gusto dili pud mao ang gusto sa Ginoo. Amen. Sige ngon diri, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. Ingon si Lord diri so no, ang akong pangunahuna dili magud pareha sa inyong pangunahuna. Unya ang inyo pong pamaagi o agianan dili pod sama sa akong agianan. Most of the time wala nagkatugma ang atong gusto o ang atong paagi sa paagi sa Ginoo. Mao na nga usahay mangayo ta sa tong amahan igsoon, nakay gusto or nakay sitwasyon nga gusto nimo usbon or nakay butang nga gipangayo, wala pa gitubag sa Ginoo tungod kay basin ang imong gipangayo di mao ang gusto sa Ginoo. Basin ang imong gihangyo di mao ang kabubuton sa Ginoo. Mao na igsoon nga ayaw kabalaka kung nagampo ka sa amahan pinagi sa ngalan ni Jesus, wala gyapon gihatag ang imong gipangayo kay basin ang imong gipangayo wala ni sibo sa kabubuton sa Ginoo. Basin ang imong gihangyo dili pud mao ang kabubuton sa Ginoo. Nakay gipangayo nga maayo pero ang gusto sa Ginoo mas maayo pa. Nakay gipangayo igsoon nga nindot, ang gusto sa Ginoo mas nindot pa. Amen. Because our God, as what I have said igsoon sa mga previous live o previous video na to, our God, our Heavenly Father aim or wants to give the best for us. Gusto si Lord the best para nato. Gusto si Lord tagaan tag pinakamaayo, pinakanindot. Anak ko taniya. Ikaw kuno igsoon, paminaw mo mga ginikanan. Namoy kwarta, namoy kahatag sa inyong anak. Mangayo si ang anak ninyo, tagaan ba lang ninyo og mantinil? Tagaan ba lang ninyo og kanang salin-salin nga kabalo ka nga nakay ikahatag? Kung nalipay ka sa imong anak, di ba? Kung malipay ta sa itong mga anak, ihatag na to ang pinaka-the best para niya. The same atong Ginoo. Amen. Usahay mga igsoon dili pa tubagon ang atong pagampo kay ang atong gipangayo o gihangyo di mao ang gusto sa Ginoo para nimo. Di mao ang kabubuton sa Ginoo para nimo. Para nimo maayo na pero ang panglantaw sa Ginoo bati kay na dapay mas maayo, the best para nimo. You deserve the best because you are my son. You are my children. Amen. Mao na igsoon. So again igsoon, bisan ang imong pagampo na sakto kay nangayo ka sa amahan, pinagi sa ngalan ni Jesus pero wa mitubag si Lord. Mao ni ang probably one of the reason. It's because our desire or unsa man tawagan ang atoang gipangandoy or gihangyo wala nagkatugma sa gusto sa Ginoo. Amen. Ikaduha nga rason igsoon nga sakto man unta imong pagampo nangayo ka sa amahan unya pinagi sa ngalan ni Jesus, no? Wala man sa ngalan sa mga santos o sa ngalan ni Maria, no? Inga naman ka, amahan, mao ni akong gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Wala man kaingon sa ngalan ni Maria, sa ngalan ni Jose, sa ngalan ni Pedro, ni Juan. Amen. Wala man. Jesus may magamit. Pero nganong wala gitubag? Mao ni ikaduha nga rason igsoon. Tungod ni mga igsoon kay
dili pa sad saktong panahon. Ako na ning balik-balikon, pero akong balikon para nimo higala. Sakto ang atong proseso sa pagampo. Nangayo ta sa amahan, pinagi sa ngalan ni Hesus. Walay laing ngalan ni Hesus lang. Apan wala gihapon, no? Wala gihapon gi-grant ni Lord ang imong prayer. Tanaw nimo maayo man para sa kamayaan sa Ginoo, pero nganong wala man tungod igsuon kay basin dili pa pud saktong panahon. Tanawa, ingon si Solomon sa the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Arita sa klaro kay mga igsoon, arita sa Contemporary English Version. Ingon diri si Solomon, again, Ecclesiastes 3:11, ingon ang pulong sa Ginoo, God makes everything happen at the right time. God has its own timetable. Amen. So naa siya'y saktong panahon sa katubagan sa itong pag-ampo. Bisan sakto ang imong motibo, sakto ang imong tumong, ang imong pangandoy para sa kamayaan sa Ginoo. Parehan ako igsoon, honestly, nag-desire me diri sa church o sakyanan. Pareha karong kay naaman tayo bao-bao, no? Kanila ba itong bao-bao, grasya sa Ginoo. 8,000 po ng monthly yan pero wala may mga trabaho pero kitagbo ras Ginoo. Karong mabot nga kuan mga igsoon 17 nami biyahe layo, no? Manguyog ang ako ang mga disipulo, grasya sa Ginoo. Murag maghuot mi so magdaa siguro mig motor, no? So nag-desire mi ana but wala mi namugos sa Ginoo. Why? Because si Lord igsoon na saktong panahon sa tanang butang. Amen. Ingon siya diri mga igsoon, no? Sa Ecclesiastes 3:11, God makes everything happen. Ang Ginoo magtugot sa mga butang nga mahitabo at the right time sa saktong panahon. Di na to siya pwede pugson. Bisag maayo atong panglantaw para sa kamayaan sa Ginoo. Bisag maayo atong motibo, no, walay sagol igsoon nga negatibo but still di pa na i-allow i-grant ni Lord atong prayer kung di pa saktong panahon. Unang ayaw pamugos aron way dughang maghapdos. Amen. No, so kinahanglan nga wait lang ta. Patience. Amen. Magpailob ta kay ang panahon sa Ginoo kasagaran dili pod panahon nato. Di pwede nato pugson si Lord kay basin imong pugson niya mahitabo gyud kay pinugos naay consequence, dili hanay, dili plastar. So again igsoon dili ta angay mabalaka. Kung sakto ang imong pamaagi sa pagampo nga nangayo ta sa tong amahang langitnon, pinaagi sa ngalan ni Hesus, pero wa gyapon nahitabo imong gipangayo kay basin di pa saktong panahon. Pareha nako igsoon. Kabalo na mo sa akong testimony, ako ning balik-balikon balag masuko tong mga bashers na ko kay sige daw ko balik-balik, hinambog na daw. Hinambog din no? Ka tinuod man pud no? Ang ako ang mga ginikanan igsoon gusto gid sila nga magbag-o ko. Kay 16 ka tuig man kong nalulong sa illegal nga droga. Grabe ang ilang pag-ampo sa Ginoo. Akong mama ato, mura na gutong na-depress na akong mami, patay na mas mami. No? Nag-uol siya, nabalaka siya tungod kay badlungon kay ko nagkagrabe ang ning level up akong kabadlungon, no? Pero akong papa igsoon, akong gitanaw kalmado ra kayo. Wa jud ko kakita nga nasuko siya. Kalmar kay sige ragbasag Biblia, sige ragampo buntag udto hapon gabi kadlawon baliwara. Kay ngano man matod pas kong papa di pa manggod saktong panahon. Pag-abot sa saktong panahon, ang ako igsoon nga banggiitang daotan nadakpan yun sa Ginoo, no? So mao na mga igsoon nga di ta magpugos-pugos. Amen. Bisag unsa ka maayo sa imong gipangayo, bisag unsa ka nindot sa imong gihangyo. Once wa pa na nahitabo, basin dili pa na saktong panahon igsoon. Paabot ta. Amen. Kay diha pud sa pagpaabot naman ay benepisyo sa pagpaabot sa kabubuton sa Ginoo. Diha ta makakaton mga igsoon pagpailob. Diha ta makakaton igsoon pagpaubos. Diha ma-develop ang self-control. Amen. Diha sa pagpaabot. Kay kung hihatag sa Ginoo dayon ang atong pag-ampo igsoon, walay challenge, no? Dili mo mature atong faith, murag dili ta mo hamtong, no? Diha ta mo grow sa dihang tistingan ta nga paabuton tagdugay igsoon. Daghan kay mga ebidensya sa Bible in how many years nagpaabot sila apan gihatag gyud sa Ginoo igsoon sa saktong panahon. Amen. So again, usa lang ni siya ka reminder mga igsoon nga bisan unsa ka nindot sa imong giampo, bisan ang pamaagi sa imong pag-ampo sakto kay nangayo ka sa amahan nga langitnon, pinaagi sa ngalan ni Hesus, dili sa pinaagi sa lain-laing ngalan ba ni Maria, ngalan sa mga santos, no? Ngalan ni Hesus lang imong gigamit nga pangayuan nimo sa imong gusto, pero wa na hitabo kay maybe this is not the right time nga tubagon ni Lord. Pailob lang ta kay diha sa pagpailob igsoon, pagpaabot diha pud ta makabatog kusog. Kabalo ba mo igsoon ako ning balik-balik
pinasahi ang katamis sa dihang atong maangkon ang katubagan sa itong pag-ampo. Di pugos-pugos, hanay o plastar. Amen? Lastly, igsoon, nganong bisag sakto atong prayer, wala man gihapon matubag ang atong pag-ampo, it's because maybe mauni usa sa rason igsoonay. Luke 16:10, according to Jesus, ingon siya sa the book of Lucas chapter 16 verse 10. Ingon siya diri, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. Okay? And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. So, ang akong ipaabot nyo mao ni igsoon. Basin, wa pag itubag sa Ginoo ang inyong pag-ampo, bisag sakto ang imong inampuan. Nangayo kasamahan, pinagi sa iyang anak nga si Jesus. Sakto. Aside from sakto, maayo ang imong gipangayo. Nindot imong motibo. Ang imong motibo para sa kamayaan sa Ginoo. No? Sakto ang imong gipangayo gyud para nimo. Pero kung di pa kaangayan, di jud kapiyalan sa Ginoo. Sa gingon diri Luke 16:10, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much, no? Tan-awon sa Ginoo kung kapiyalan bata sa gamay una, then piyalan na taog dako, no? So mao ni mga igso, no? So di ta pwede mamugos pod kay kasagaran sa namugos nag-struggle, na stress, hangtod ang stress nagpadung sa depression, hangtod na backslide, niundang sa pagpangalagad sa Ginoo kay gikapoy na sila ampo. Not knowing nga, ningon ang pulong sa Ginoo nga, once dili pata kapiyalan, once dili pata kasaligan, dili pagyud ta niya tagaan. No, ikaw kuno be, ako na nang gibalik-balik. Imong anak 2 anyos, mangayo og motor Inmax. Tagaan mo? Di gali na kamao mo bike? Kuha ninyo akong punto. Once makita ni Lord nga dili pa ta angayan, dili pa ta kapiyalan, di sa tatagaan. No? Dili ka kamao mo handol o kwarta, tagaan kag 1 million. Iasa man niyo basin ipalit nimo bisag unsa diha. No? Mausik ra ang blessing, no? Mausik-usikan nimo ang panalangin. No, magsige kag panabang hanto gitabangan to nimo tong kay bawo kang tapulan kayo nya naay capability to work. Nagsamot ka tapulan, nagsalig nimo, no? So si Lord mga igsoon perpekto nga Dios. Kabalo siya sa ato ang katakos. Amen. Kung makita niya nga di pata kapiyalan, di sa tatagaan. Lord, gusto ko madato. Lord, gusto ka madato. Di gali ka matinud-anon sa Ginoo, sa piso, sa libo, gusto na kag milyon. Ana igsoon, gitanaw sa Ginoo kung unsa ang naani mo karon, na-glorify ba siya kapiyalan ka, piyalan ka, tagaan kag mas dagko. Dili basta-basta mutubag si Lord sa atong pag-ampo. Dili basta-basta mutubag ang Ginoo excuse me, sa atong gihangyo kung nakita niya nga atong kasing-kasing, dili pata kapiyalan. Amen? Sumaw niya ang tulo ka rason. Nganong bisag sakto ang proseso sa atong pag-ampo, nangayo ta sa atong amahan, pinaagi sa ngalan ni Jesus, pero wa may tubag. Tungod kay ang una, basin ang imong gipangayo di kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, dili pa sakto ang panahon, bisan maayo ang imong gipangayo, maayo imong motibo, pero dili pa right time, di jud na tubagon sa Ginoo. Ikatulo, basin dili pa ta kapiyalan or kasaligan, maong di tatagaan sa Ginoo. Gitanaw sa Ginoo ang katakos sa atong kasing-kasing. Amen. Maura na ang tulo ka butang nga posible nga hinungdan. Nga bisag sakto ang atong pag-ampo. Amahan, nangayo jud kog tabang ni mga maone, ngani guman ni ampo, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Sakto imong proseso kay nangayo kasamahan, pinagi sa ngalan ni Jesus. Pero nganong way nahitabo nga ningon man pulong sa Ginoo, makapangayo kamo bisag unsa, pinagi sa kong ngalan ug ihatag ko kini ug buhaton ko kini. Pero nganong way nahitabo, sakto man unta ang proseso sa imong pag-ampo. Tungod na kay base ang imong gipangayo igsoon, di mao ang kabubuton sa Ginoo. Maayo man imong gipangayo pero si Lord nakita nga angayan pa man gani no? Amen. Maayo para nimo, the best na niya sa nga partner nimo uyab, pero gibuwag mo sa Ginoo. Kay ngano man nakita si Lord nga you deserve something better kana niya. Napay mas maayo may nanluko nako kani. Amen. And aside from that igsoon, basin dili pa pud sakto ang panahon. Mangwa gihatag sa Ginoo ang imong pag-ampo. Bisan sa imong gihangyo para sa kaayuhan sa imong pamilya o kay imong kaugalingon para sa kamayaan sa Ginoo. Pero di pa man right time, ayo pamugos. Kay mas stress ka. Amen. Naisaktong panahon si Lord.
And lastly, pinakalas igsoon, bas hindi pa kaangayan. Bas di pa kakapiyalan. Mao nang wala sa gihatag ni Lord ang hangyo nimo. Mao lang na ang tulo ka butang nga i-consider na to. Kung nay nagtan-aw karon diri mga igsoon nga dugay na kang naigihangyo sa Ginoo. Unyang imong gihangyo maayo man, ang imong motibo as in wala may sagol nga pagarbo. As in maayo ang imong gusto. And then para pud sa kamayaan sa Ginoo, let's say para sa ministry, gusto ko makatabang or something ana nya wa pagihatag ni Lord, mao ni ang mga tulo ka rason igsoon. Posible nga ang imong gipangayo dili mao ang kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, dili pa saktong panahon. Ikatulo, basin dili pa kakapiyalan. Amen. Mao na yung mensahe sa Ginoo. Nabatay na katunan, magampot ta. Labing gamahanan nga Dios, salamat sa imong pulong karon. Imo ming gipasabot Ginoo sa mga rason or hinungdan nga mga posibleng hinungdan nganong wala pa'y katubagan ang among pag-ampo. And aside from that, bisan sakto ang among prayer, anak namin nimo Ginoo. O ang among prayer nang ayo misamahan, pinagi sa ngalan ni Jesus, pero wala pa gyud nahitabo tungod kay basin dili pa miangayan. Dili pa saktong panahon Ginoo. So Lord, salamat ani nga pagtulunan nga maiibalo namo Ginoo. If ever na mga times nga taod-taod na jud ang among prayer, dugay na gyud pila na kabulan ning abot nagtuig pero wala nahitabo, at least kani nga pulong mao ni makapahimo namong kalmado. Relax. Magpailob lang mi og magpaabot kay base nang among gipangayo di kabubuton nimo, or base nang among gipangayo dili pa saktong panahon, or ang among gipangayo Ginoo nga maayo dili pa sad mi kapiyalan. So Lord, ikaw ra ginasayod. Basta ang importante Ginoo, ning tuo mi sa imong mensahe nga ningingon ka, mangayo mig bisag unsa kanimo, unya buhaton nimo ni. Pero maulagi naalay saktong panahon og ikaw may nasayod sa unsay sakto nga panahon nga angayan na gyud nimo ihatag ang among gipangayo. Basta Lord, kanunay ra gyud ming mosangpit nimo. Salamat Lord, I pray nga kani nga mensahe mao ni maghatag og dugang pagtuog, paglaom namo. Nga bisan ang among prayer dugay na kaayo, naa day kay saktong panahon Ginoo. Imo pong gitan-aw ang katakos sa among kasing-kasing. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. We know Lord God nga bisan usahay silent ka, walay hint Ginoo. Walay nahitabo, murag walay nahitabo, but you are still working in a mysterious ways. You are working sa pamaagi nga wa namo nakit-i. Kay kahibulungan ka nga Dios nga among gilagaran. So Lord, salamat. Thank you Holy Spirit sa imong mensahe, sa imong presensya. Salamat sa imong guidance, sa imong revelation nga amo gyung natugkad ug nakatunan nakuha ang mensahe sa Ginoo nining kagabion. And as always Lord, ako nagaampo sa tanang nagtanaw karon Lord God, wala man ko nasayod nila Ginoo. Wala ko nasayod sa ilang gibati, ilang problema, ilang struggle, even ilang silent battles karon Lord. Apan ako nagaampo Ginoo nga tagbuo nimo ilang panginahanglan. Lord, walay malilong kanimo. Unsa man Ginoo ang ilang mga problema giatubang karon, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran Ginoo. Financial breakthrough man kana. Lord God, I declare financial breakthrough in Jesus name. Salvation to their whole family, deliverance Ginoo, kagawasan gikan sa mga gapos sa daotang bisyo. I declare genuine transformation in Jesus name. And sa mga pamilya nga gubot, I declare peace Lord God. I declare Ginoo unity, panaghiusa nga naagyoy kalinaw og kalipay Ginoo, labi na akong masentro ka. And then sa tanang mga negosyante akong giampo ang kauswagan Ginoo in Jesus name, and himua sad sila nga kapiyalan sa imong blessing Lord God. Mga trabahante Ginoo nga nagtanaw, I declare promotion, favor sa ilang trabaho, ampingi sila, proteksyon ni sila Lord God, maing panglawas kanunay in Jesus name. Tanan-tanan Ginoo, unsa man Ginoo, and especially Lord, if ever na nagtanaw karon nga na siya'y balatian physically and emotionally, I declare healing in Jesus name. Akong gideklarar Ginoo ang imong pulong Ginoo nga nag-ingon nga pinagi sa imong labod kami maayo. So walay balatian bisag unsa na siya kadako nga dili kayang ayuhon, pinagi sa mga labod nimo sa pangalan ni Jesus. Imo nang gisulti Ginoo. Ikaw mismo ang nagsulti. So Lord God, I declare nga sa tanang nagtan-aw karon, ilang mga pamilya, ilang mga anak baron nga naay balatian, mamaayo kamo sa pangalan ni Jesus. Lord God, ituyod ang imong balaan, gamahanan, milagrosong kamot kanila. Lord God, you're the same God, the same Jesus nga naghimog milagro kaniadto, and the same God nga among gisangpit karon. Wa ka mausab, and the miracle is still available even right at this moment as long as we have faith in Jesus name. So Lord, thank you. Salamat Ginoo.
Sa tanang nagtanaw karon nga na problema sa ilang utang, maimpas jud ilang utang pinagi sa pamaagi nimo Lord God. In Jesus name, in Jesus mighty name. Sa tanan nga nagtanaw karon nga nagdry ilang relationship nimo, Lord, I pray Ginoo nga ibalik nimo ang kalayo duslitan nimo Lord God, ug tagaig kadasig courage Ginoo nga maningkamot jud Ginoo. Why? Because we are now living in the last days. Normal ra jud nga mabugnaw ang gugmas kadaghanan. Apan Lord, ako nagaampo Ginoo nga sa tanang namina walay usa nga mabiyaan mo kung dili mainiton jud mi nga mga lagad nimo aron inigbalik nimo maabtan mi Ginoo nga matinud-anon Ginoo naningkamot sa pagduol pagsubay sa imong kabubuton Ginoo bisan usay lisod apan tungod sa grasya kanimo Lord ug sa tabang sa Holy Spirit makalahutay gid mi hangtod sa walay katapusan. Lord, thank you. Niningkak namong ang kuno ng kadaugan, ang kagawasan, ang panalangin, ang kaluwasan sa among tibok panimalay ug banay, ang kayuhan sa balatian, ang kabag-uhan sa kinabuhi among giangkon karon ang milagro nga sigon sa tinguha sa among kasing-kasing. Amo kining gidawat karon uban sa pagtuo himuha lamang ming kapiyalan. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabion mga igsoon. So, that's all for tonight. Ang ibalik ang dungog ug himayas tumbuhi nga Dios. All the glory, honor, praises, thanksgiving belongs to the King of Kings alone. So, thank you for being with me mga igsoon, and don't forget to subscribe sa atong YouTube channel Freira, no, na ang link sa caption, and thank you kayo sa mga followers, mga viewers, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para mablessed sila. Amen? So, that's all for tonight. Ako nagampo nga sa atong pagpangatulog karon ubanan ta sa Ginoo, bantayan ta, ampingan ta niya, then mumata ta nga safe and sound because of the presence of the Lord. And sa tanang mga OFW karon nga adlawan mo diha karon nagtrabaho mo, I declare nga ampingan mo, bantayan mo sa Ginoo, giyahan mo, paboran mo sa Ginoo sa pangalan ni Jesus. Tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Amen. So that's all for tonight mga igsoon. Ang akong ikabilin kanunay, Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. ampo amping abante. Okay? Good night everyone. See you next time. To God be all the glory. God bless. God bless.